Dili sayon na mangitag panginabuhian, labi na kung ikaw lang bugtong ang mangita alang sa imong pamilya. Mas lisod kini kung halos tanang palaliton nagsakausab ang presyo. Apan tungod og alang sa pamilya, gikinahanglang mukayod og buhaton ang unsa may matrabaho matag adlaw. Si Chona Carion sa RTV Presents. Sa gatusan ka mga driver sa tricycle sa dakbayan sa Talisay, adunay nag-inusarang babae nga namasada matag adlaw. Siya si Avelina Oliveros, 48 anyos, taga Barangay Lawaan 2, Talisay City, ug adunay upat ka mga anak. 11 ka tuig na siyang namasada. Siya ang nagbuhi sa iyang pamilya, human masakit ang iyang bana. Ako na jutan akong ano nga pamilya nga mahimong inahan, mahimong amahan. Luoy jud kay ko ma'am, matang katulugan jud akong mga buhi aron no. Hapit nga sa gabi, hapit ko katulog. Maghunahuna sa ako, usaon ako pagbuhi ba. Nya kanya kong motor, babaon na sad ba, gitiguang na. Bisan pa man sa kakapoy, mumata siya og sayo aron lang mamasahero. Dili kasagaran ang matang sa iyang trabaho tungod kay sa naandan, mga lalaki man ang mga tricycle driver, apan wa kini makapugong kaniya. Ang iyang gihuna-huna nga masalbar ang inadlaw-adlaw panginahanglan sa iyang pamilya. Ang katulog mga gabi ako, minanok lang ang katulog. Minanok lang yung katulog kay tungod sa akong problema, mga anak. Saon ako pagbuhi, nya nagdata pa ko siyuta, naapay kuryente, tubig. Nya wa jud ay makatabang nako dire. Kay akong gidikanan as negros. Wa naman sad kanang tiguang na pod. Nya ako magson lisod puy kaayo. Na ako mao na siguro na ako ang naabot ron antos lang jud kumayo asa ko kutob. Sa matag adlaw niyang pamasada, malipay na kaayo siya kun mukita og 300 pesos. Kini gumikan usab sa kadaghan nga mga tricycle sa dakbayan. Apan suliran gyud alang kaniya kun maguba ang iyang tricycle. Kanay ganoon, kanay ako pag-drive. Klaro ganoon mas kadili maguba ang motor. Pag maguba patuon lang tas luha. Maguba. Wajib may kaunon. Mabulit yung ko sa utang. Sa matag tindak niya sa iyang crank sa iyang tricycle, dala niini ang pamasin nga may grasya nga mabitbit alang sa ilang lamisa. Uwan init, kantos ganoon ako ma'am para mabuhi akong pamilya. Ako ma'am, sinuod lang, nagtubo dyo ko nga daro, basakan o bantog. So muna nga ako dyo nga nus-apa ko unsa makapahuway ani. Sa pagdagan sa gimaneho niyang tricycle matag adlaw, banusab niini ang iyang pagsungasong sa dakong hagit sa kinabuhi. Uban ni Marlon Melgaso, ako si Chona Carion ug kini ang akong short Tokyo.